We're not Ong Fam, but we are Ong Bak. Welcome to Bohol! June 2025 nagsugod ang klase, sige raglingkod, sige paminaw, kanunay magpa-choy-choy. So we decided to travel Bohol. Come on, join us. Kub, lagta. Man. Bisag asa? Kasagaran sa mong laag wala gyud nay mga plano. Basta magkasinabot sibat largo. Walay lisod nga dalan basta nindot nga laag ang adtuan. Maong nagkasinabot mi nga magpahangin. So we decided to travel and explore man-made forest. Isa sa pinakanindot nga lagan diri sa Bilar mao ang man-made forest. Layo sa mga toxic nga tao. Pero dool sa engkanto. Dili kumplito imong laag sa Bohol kung dili ka kahapit dire. Kung wala pa mo kasuway, panuway mo. Hello. Come and join us. Go. So we're gonna go there. We're gonna go there. Haunted forest. Haunted Forest. Here in Haunted Bilar. forest. The one of the famous here in Bohol and also in the Philippines and all in the world. Let's go. Alang sa kasayuran sa tanan, ang man-made forest usa sa pinakagidagsa sa turista diri sa Bohol. Tungod kini sa mga kahoy nga nagpalibot nini, hinungdan nga bugnaw ang palibot. Sa among paglakaw-lakaw, naka-discovered mi nga ang man-made forest pwede relax kan ug tabayan. Kauban nimong mga amigo ug importante sa kinabuhi. Ng hangin. Hi guys. So, Ang sarap dito. Asa ni kadong? Kinabiuhan. Basta kay mo na dan makana. Kung mo kasuway, panuway mo. Dugang kasayuran sa tanan, ang man-made forest dunay 50 ka hektarya nga reforestation project. Tangi lang yan. Wow. Murag langit oh, Parang langit. murag langit ah. Isasad sa atong checklist ang Lugarita Spring. Maong uban ni ninyo ug dungan natong tan-awon kung unsa ang Lugarita. Dugang kasayuran alang sa Lugarita Spring. Ang Lugarita Spring nahimutang sa Riverside, Bilar, Bohol. Ug usa sad kini nga tourist spot diri sa Bilar nga laaganan ug tambayanan sa panahon nga ting-init. Ang Lugarita Spring nga nahimutang sa Bilar, Bohol, usa ka sikat nga natural nga atraksyon nga nailan tungod sa bugnaw, tinaw ug makapresko nga tubig sa tubod. Ug ang tubod niini nahimutang sulod sa Raha Sikatuna Protected Landscape nga mao ang kinadak-ang nahibiling track sa natural nga kalasangan sa Bohol. Moy. Go, moy. Moy. Gub. Jogging ta. Hindi na ta. Squad na. Sige. Our next destination is Carmen, Bohol. Ang usa sa pinakasikat diri sa tibuok Pilipinas. Ang gitawag nila og Chocolate Hills. Ubanin na sad mi ninyo ug lantaw na to kung unsa ang Chocolate Hills. What's up mga kaumbak? Ang hangak pala dito. Sayo sa buntag among gi-jogging ang Chocolate Hills. Among gi-appreciate kung unsa kanindot ang gihatag sa kinaiyahan. Kob, anong masasabi mo sa ano, Kob? Sobrang ganda.
Oops, murag naa na ta sa laing lugar. Pero naara ni sa Bohol. Dili nakakinanglan og passport basta naara ka sa Pilipinas. Ang Chocolate Hills dunay 200 plus nga tikang usa ka makaabot sa tuktok niini. Kini nga mga lakang usa ka sikat nga ruta alang sa mga bisita nga gusto makaabot sa tuktok sa pagtan-aw ug malingaw sa panoramic view sa mga bungtod. Noy. Asay mas lami? Ang panahon o ako? Comment lang sa comment section. Dugang pangkasayuran sa tanan, ang ngalan nga Chocolate Hills nagtumong sa usa ka geological formation sa Bohol. Nagingalan sa brown nga colors sa bungtod nga natabunan sa sagbot panahon sa ting-init. Kini nga mga bungtod nga adunay gidaghanon nga labing minus 1,260 ug posible nga hangtod sa 1,776. Usa ka sikat nga attraction sa turista tungod sa ilang talagsaon, simetriko ug conical nga mga porma sa bungtod. Lami ang panahon Lami ko next. o lami ko tanan? Ang Chocolate Hills perfect for jogging. Labi na kung sayo sa buntag, makita gyud nimo ang sunrise. Ug pwede pod sa hapon kung gusto ka og sunset. Ikaw, unsa pa imong gidugayan? Biyahe ug laag na diri sa Bohol. Kay daghan pang tourist spot nga pwede nimong adtuan. Salamat sa nasayang nepod nimong nga oras. Bye-bye. We're not on pambat. Unmade. Wait, mag-video ta. Dapat i-100 mo ang grado, ma'am. Di lalim magbutag kamera. Này mèo mèo đó. Meow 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 meow. Pindelberg. Tabagin ko kay Lisa na akong dalan. Sabagay ka! Panulo ko mulupad! Gusto mo nag-add ka ron? Ano naman sa kanisa na